Rica, pwede ba nimo i-share sa amo ang mga programa and initiatives sa inyong sanggunian para masiguro nga luwas ang inyong mga kabarangay o frontliners sa COVID-19? Sa una pa lamang nga pagawas aning virus nga ginatawag nga COVID-19, nagkahiusa mga kabataan diri sa Barangay Pili, inubanan sa mga maabtik nga barangay council nga muadto sa balay-balay sa mga katawhan aron ipahibalo o unsa gayud ka riske kini nga virus o gipahibalo usab kanila o unsay angay nga buhaton, unsay angay nga pagahimuon o example mogawas sila sa balay nga kinahanglan usab sila nga mag face mask o kanunay gyud nilang daladalaon ang ilang alcohol o mogawas sila sa ilang mga panimalay. O sa kami pong mga SK chairman sa province of Siquijor, nag-initiative usab kami nga paghimo sa mga face shield aron maihatag namo sa mga frontliners sa tibuok probinsya sa Siquijor. Og ubang pod niini, amo pod silang gipanghatagan og ilang snacks. Dako nga epekto sa COVID-19 sa mental health and sadly medyo mitaas ang suicide cases sa inyong probinsya. Rica, unsa nga programa sa inyong sanggunian ang inyong gihimo aron luwas ang mental health sa mga kabatan-unan? Yes, dako gyud kaayo siyang cases, nagkadako gyud ang cases diri sa sa probinsya sa Siquijor kanang suicide. So mao to nga ang sangguniang kabataan ng Siquijor aktibong ni suporta sa mental health advocacy sa province of Siquijor. Maong ni himo mi og Siquijor Mental Health Task Force. Dayon nipahigayon pug mig mga programa nga parehas anang painting contest, filmmaking contest, songwriting contest og symposium para sa mga kabatan-unan aron ma-aware sila or makuha nila og unsaon nila pag sa ilaang nga dili na sila ma-stress, dili sila magpadalaan ng ilaang gibate og mo pud ning rason nga nung ni come up mi ani nga mga contest kay para while nagastay sila sa ilaang balay napud sila yung mga kalihukan nga makabisihan sa ilaang utok. Karong 2021, unsa nga mga programa ang kinahanglan atangan sa mga kabatan-unan sa Barangay Pili, Siquijor? Una is ang School Donation Drive Balik Eskwela Project. Kani siya, tumong ni namo siya nga ipahatag yun sa katong mga kabatan-unan nga poorest of the poor o usapod sa among target niini is katong mga elementary student nga di gyud ka nga maglisod. Then, pagkahuman is magpakuan pug ko og symposium para mental health o ganing You for You Teen Trail o ganing Heart to Heart Talk. Then, ang usapod sa ko ang programa pod is ang SK Bayanihan para sa Kalikasan program. Ang include ani is ang Clean Up Drive o ang Tree Growing Project. Og usapod niini ni-adapt pod ming mga taga-barangay Pili ug ang SK Council sa ordinance sa province nga kinahanglan nagyoy garden sa backyard ang mga katawhan. Then usapod og last nga importante gyud kaayo nga para nako is ang disaster risk reduction awareness og first aid training. Lastly, mong message alang sa mga kabatan-unan. Ang ako mga mensahe sa mga kabatan-unan karon is please mo follow lang gid ta sa mga mga health protocols nga gikan sa atong executive order o nga unya maminaw pud kita sa atong government page o sa atong spokesperson. Dili kita magpataka-taka og tuo anang mga fake news nga sama-sama basahan nato sa Facebook o kanang madunggan natong tabi-tabi sa mga kasilinganan nga walay tarong source. Kay kini mo cause ra ni siya og panik sa mga katawhan
o ang madaot rapod niini kay kita rapod. So, dapat let us not forget to take good care of our mental health, as it would be the one necessary step to help the provincial health of Siquijor to take good care of yourself.